sa pagig-uban in town kanamo og nintakraan nakuratan ko si Bernie nakuratan pod giluspad nang luspad si Bernie kay lalimang kaon sa katinuod nga ang mga simbahan sirhan. Ano problema karon kay daghan sa atong mga pari daw karon medyo naigo pod sa COVID. Oh, ipasara gid karon nagi memo. Makauban nato mismo karon ang atong suki na diri sa gahi ni Bay. Ang Director sa Social Communication Apostolate sa Cagayan de Oro Archdiocese, Father Derjan Faborada. Father, good morning. Good morning. Ayong buntag. Maayong buntag mga kagahi. Ayan. Mga kagahi. Oh, Pads. May buntag yun. Pero mga tala ko, Pads. Kana, pare yun ka, Pads. Kana yung purma, Pads. Mara ba? Mara ba? Piyulo Pascual, Pads. Parang pagbarangay guwapo, magkainay mong purma. Pagbarangay guwapo, magkainay mong dating, Pads. Hello, Pads. Oh, bitaw, Pads. Ananao na nato ng istorya, Pads. Pero... Hello, pare. Kayo, tanaw ang agtang, oh. Ah, maulay na mga tabon-tabon na yung mga style na, Pads. Bitaw, ato na niyong ginaan niya, bitaw, Pads. Pero, murag daka kay nag-uul ani Padre kay ang mga simbahan karon temporaryo sa daong pagasirhan. Dated atong miaging atong last April 27 si Archbishop Joe nagpagawas ni ining maong dili lang sad sa press nga statement kundi usagid siya ka motto proprio. It's a declaration, it's a iyahang gisugo nga sirhan kadtong mga unom ka mga simbahan nga diin ang atong mga pari na nga nagpositive. Kay dili man pud niya gusto nga maangin ang mga kinabag-an natong mga matuuhon nga maka magmukuyanap ning maong sakit. So gi-advise pud siya nga gi-advisean pud siya nga sirad-an ang maong simbahan apan i-open kini sa Mayo 7. So at least karong first Friday of the month maablihan na kana Pads. Maablihan na siya. Oo. Ang isa lang ka kuan nga gi-agat lang tong mga tao nga katong nasirhan ang mga kuan mga simbahan nga kung dili gid sila makaadto sa lain nga mga simbahan o parokya para makasimba, they can go to live streaming sa ato ang mga nasa TV o naay igo gid nga preparasyon para sa ato mga igsuon diha sa pagdawat sa maong Santos nga misa. Eh, Father, everyday man ang kuano disinfection sa kuano sa atong simbahan no? Sa mga simbahan gyud giingnan gyud ang mga simbahan nga i-disinfect yun. Kami din sa katedral, twice a day may ga-disinfect. Kay parang makuan yun na may mga foot bath, kanang QR code, na muna gina siyang gi-implement. Anagya po yung QR code? Yes, oo. Tapos magawa sa dito, kisay gamayig halad o dakog halad. Ano? na yung dapat tingana. Kanang sa QR code, mahibala po nga, oy, dakog sala. O ganang, uy, datog purma pero gamay ra kinatagan. Ay, may ana. Pila sa QR code. Nami ka nang guwan nga QR code pero namang ito ay dili na to kalikayan nga naay mo simbang dili taga Cagayan de Oro. Naapoy kuan. So, gi-allow na mo sila sa pagsulod gihapon. Pads, mga kay, pila ka pare. Pads, pila ka pare karon ang mga naigo aning COVID? Naay 9 kabuok mga pari nga naigo. Pero gi-contact tracing na sila dayon na prevent man ni ang maong pagkuan. Kay wala naman may wala may presbyterian meeting karon kay monthly man among presbyterian meeting before mi mag-meeting na mi kuan na mi recollection. Then so para nga ma-prevent ang pagkuyanap ug matakdan ang uban mga pari kay ang uban ng mga pari kay masakit to na sila yung mga manay mga sakit ba then wala sila niining maong sakit so gani kadtong namatay nga pari sa Bukidnon si Father Brigoli si Father Brigoli nagito siya sakit so raog na kurag na sakyan ini na trigger no na trigger ang sakit yes. Alright. So, pero subok ayo karon ba sa kuan unsa na bang pustel sa pangalawat ito pa klaro na kay kondi ko wa na ko nagsimba-simba no sa karon sa pero sa pandemya unsa na diyang klase sa pag
Pangalawa karon, Father, napa magyapon. Online yapon. Online nagyapon. May kuan, nay spiritual communion na nay kanang ilitukon nila. Kuan instead of magkuan sila mga lawat na sila spiritual communion. And ang pamaagi namo dinhi sa katedral ug sa uban, ang uban gali kay magkuan sila og gloves. Okay. Nay usa sa parokya dili kay mag gloves ang pari para nga mag ug ang mga lay ministers pagpakalawat. Kami gid dinhi pod gi kuan yun namo nga mag alcohol ni before and after. And gi agat mi nga mag kuan yun mi mag face shield. And kanang gi agat pod namo ang mga matuuhon nga they will receive the Holy Communion sa ilang kamot. Pero sa ito ka tinood, good news man po daw ito, itong mga pare nga na COVID. Pag contact trace, Bern, wa man po daw na appeal din sa trace nga na yung madre po nga na, nga na istorya. Ana. So, safe daw kaayo. Safe lang yan. Bitaw, Padre, mensahe ni mo sa mga faithful, labi na sa Archdiocese, nga di lang kayo mabalaka o i-appeal na ito kini sa ito ang mga matag-adlaw nga debosyon kining pandemya nga nakapaparalisa sa kinabag-ang duot sa katuang katawhan. We continue to pray for our country, for one another. We continue to pray, especially nga naa kitay bag-o nga Oratio Imperata sa Archdiocese. Tungod ni ining maong nagka-active o nagkataas ang atuang diri sa Pilipinas o gilabi na gyud diri sa Cagayan de Oro. I've heard na gataas ang number of cases diri sa Cagayan. So kana lang na we continue to pray nga dili unta ni mukoyanap og well we also have to participate. We should participate sa niining maong nga dili na magpagkuyanap nga atong kuan gyud nga di kay ta maglakaw mag padayon gihapon ta sa pagsunod sa mga protocol sa ato ang pangagamhanan kay makatabang mangyud kini kaayo kay in fact kato mga pari nga naay close contact nga nakag face shield sila og nakag face mask nag negative man sila so kana lang importante gyud kaayo ang face mask nga ato agyon nga paghimuon nga so napagyapoy online nga mask gyapon karon padel no bisag sira do kan online mask na to every day. Okay. Kana lang na continue to pray sa ato ang mga lideres sa simbahan man o sa gobyerno nga magpadayon sila nga mamahimong maayong magbalantay o magbantay pud sila sa ilang health nga kanunay para nga maka hatag yapon sila sa ilang pagpangalagad sa katawan. Daghang kayong salamat, Father John Favorada, ang Director sa Social Communications Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Mabuhay po kay Father. God bless you. Thank you very much, brother.